kananan. Homo ka istanan. So ngaon na ta mga mix. Ngaon na ta mga mix. Lami kaayo mag kinamot basta balbakuwa. Lami. Homo ka istanan. Lami. Lami ako eh. Okay kayo ang mga. Lami ka istanan. Humok. Humok kayo. Madaot atong diet ano. Perfect. Lami. Humok ka istanan. Di magmahay. Barato, mabusog ka. Hurot na. Simot talaga. Lami. Salamat sa babakuan ni Kuya G. Lami. So, thank you for watching.